Number 1, maampuon ug mapasalamatong panay sa Zone Lambay. Pagkapait, kinabuhi sa pagpanagat. Pagkamahal, presyo sa gasolina. Unsaon paglahutay, kung akong makina. Mapalong sa lawod, mahunong sa lawod, kay nahubsan na. Unta, sa pagbira na ko aning pukot. Adunay mga isda nga ako usab makuha. Wala gyud maski usa pagkamalasa. Mahal ang gasolina, maoy atong dakong problema. Apan salamat Ginoo sa kalapukan nga abunda. Bisan nagsagubang sa krisis, kuno gihapon kami sa grasya. Lambay, lato ug pansat, among pamilya nagpasalamat. Kabibo ba sa imong pamilya bay? Murag adunay pista matag gabi. Wala ba ka mong maapektuhi sa krisis? Sa gasolina? Salamat intawon sa Ginoo bay. Kay among pagkaon sa matag adlaw, makuha lamang na mo sa among tugkaran. Ania ang binhi sa katunggan, pare, among maha ug itanong. Aron ini kaabot sa adlaw. Kini mamahimong mabungahon ug puno sa grasya. Alam sa imong pamilya. Salamat, Mari. Salamat usabay. Ako kining ipakibahing sa atong kasilinganan. Aron kitang tanan, adunay mahanda sa umaabot nga kapistahan. Kami diri sa kalawisan, puno sa grasya ang kalapukan. Ang pista sa ulogon ta, ug ipasigar po nato ang grasya. Kasag lambay Imbaw, lato ug pansat, sa kalawisan. magpasalamat unta. Tara na magkalawisan. Sa kapistahan, kalawisan, ipasigar mo ta. Kalawisan, sa ulugon ta. Abunda sa mga lamian nga sudran. Lato litog lambay imbaw, sulot pansat ug kasag-kasa sa pinaiyahan. Lapas nga mga sudan sa kahunasan. Sa kasabang bahin sa lapu-lapu, adunay katahong nga dili ikalimod. Diin ang mga yuta nga puno sa lapok ug katangkihan. Abunda sa mga lamian, presko nga mga sudan. Nahimo
nga mga sudan sa kahunasan. Daghang salamat contingent number 1. Maampuon o